Kagagabi para ko makatulog nagtanaw ko og TikTok o usa sa mga niagi diha sa akong cellphone dunay usa ka corny nga joke nangutana, asa man ang pinakadaghan og pasahero, ang series or ang ambulance? Siguro ang iyong tubag series sama ka nako. Kay ang series pwede 20-20, 30-30. 30 ka pasahero diri sa wa, 30 po dinhi sa tuo. Pero matod sa maong TikTok, mas daghan kuno ang ambulance. Ngano man, kay ang pasahero 50-50. Katawasan mo. Corny yun. Apan maigsoon ang 50, mao kana ang pulong Pentecostes. Ang pulong Pentecost gikan sa Greek nga pinlungan pente nga nagpasabot 50. 50 kaadlaw human si Kristo nabanhaw. Sa atong nga pagbasa sa atong ebanghelyo nadungog nga si Kristo pag-adto niya sa langit gipadala ang Espiritu Santo mikunsad sa mga apostoles aron mugiya kanatong tanan. Ang atong pagtuo nagsulti kanato nga doon na tayo usa ka Dios ug tulo ka personas, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Kung mag-isko kita gulagway ang moabot sa tunguna-huna kung Amahan murag usa ka tawo nga tiguang nga dunay korona, dunay bungot. Si Kristo mao ning naa sa cross nga gilansang. Apan kung mag-iskot tag Espiritu Santo, unsa may moabot sa atong hunahuna? Mga simbolo. Usa sa mga simbolo sa Espiritu Santo mao ang kalayo. Nganong kalayo man ang simbolo sa Espiritu Santo? 3 things. Number 1, fire gives warm. Kainit. Muhikap kayo, init kaayo. Apan ang kainit usap pud ka expression. Doon na bitoy managuyab, mingon ang babay pagkainit sa panahon. Mingon pud ang balalaki sama sa kainit sa imong gugma kanako. Apan doon na po expression nga maingon pagkabugnaw sa panahon sama sa kabugnawon sa imong gugma kanako. Unsa may gipasabot anang init? Ang tao nga mainiton pag-abi-abi, mainiton pagdawat, pasabot interesado. Ang tao nga mainiton nagpasabot giganahan, puno og kadasig, puno og kalipay. Mautan ako ninyo, mga banag asawa, init pa ba ang inyong gugma sa usad-usa? Basig pariha ba kainiton sa syakoy? O kaha bugnaw naman pader, mas bugnaw pas ay sa refrigerator. Kung init pa ang inyong gugma, ipadayag ka na nga magdungan tagsimba kay init man ang atong gugma. Magdungan yung tigsimba pader ba nag-asawa? Kung bugnaw-bugnaw na, bahala to siyang kinabuhi pader siya ray magluwas sa iyang kugalingon. Usahay mag-iyahay na nagsimba. Kung init pa inyong gugma, magdungan mo kaon. Apan kung bugnaw na inyong gugma, bahala to siya paneroy, dako na bitoto, manginabuhi na to siya iya. Kumusta naman inyong pagigugma sa usag-usa? Mainiton pa ba? O bugnaw na? Kung bugnaw na, pag-ampo sa Espiritu Santo nga mainit kung balik. Ikaduha, fire
gives light. Kung doon na gani kayo, doon na gani kahayag. Ug mao pud na ang dala sa Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo mo'y maghatag og kahayag sa atong kinabuhi. Ang tao nga dunay kahayag, tibaw siya asa iyang padulngan. Ang tao nga dunay kahayag, tibaw siya kung unsa iyang buhaton. Ang tao nga kahayag, klaro ang iyang padulngan. Apan ang tao nga ngit-ngit og dalan, mao nang tao nga wa siya kibaw sa iyang buhaton. Mao nang tao maingon na blackout man ko pader, ningit-ngit man ang akong pananaw. Tungod kay wa siya kibaw asa siya padulong. Kung ngit-ngit ang atong padulngan, ampo sa Espiritu Santo. Kaya ang Espiritu Santo maghatag og giya kanato. Number 3. Fire consumes. Hutdon yun. Nabi ta expression, mas maayo pang maagian tag bagyo kaysa maagian tag sunog. Kay kung dunay bagyo, makapanghipos pa ta. Apan kung dunay sunog, hutdon yun ang tanan. Wa gyoy ibilin. Ug mao pud na ang Espiritu Santo. Nagpasabot nga iyang hutdon og sulpad ang tanan. Kung naay mga babag, matagaan yun og kasulbaran. Kung doon naging mga kalisod, doon naging solusyon. Kung kita naglibog sa atong kinabuhi, kung kita doon ay gipangpasan, ampo sa Espiritu Santo. Tungod kay, pinaagi sa paggamit nato sa simbolo sa kalayo, because fire gives warmth. Fire gives light. And fire consumes. Manindog palihog. Ato'y padangan sa ginatong payupos sa pagingon Ginoo, dungga kami tanan.